tanan nga na sa virtual nga nagasubaybay kanaro sa Ladder to Heaven TV. Mayong gabi o welcome sa ato ang buluhaton matag Miyerkules sa gabi. Tanan nga mga kaigsuonan sa Ladder to Heaven Ministry sa Tibuok, Suok, from Luzon, Visayas and Mindanao. Ang Dios magpanalangin o maghatag kanato og kadaugan sa kanunay. Kitang tanan, ako anak sa Dios. Ako anak sa Dios. Ang akong kinabuhi, Ang akong kinabuhi, iya lamang ni Kristo. iya lamang ni Kristo. Si Kristo alang kanako. Si Kristo alang anak. Walay labot ang yawa nako. Walay labot ang iyong anak. Amen. Palakpakan ato atong mga. Okay? So ang yawa walay labot bisan pa og ang yawa kusog maglabot-labot, wa na siya labot kung dili nato tugtan bisan pa og moattempt siya og apil, bisan pag moattempt siya og sulod apan kung dili nato tugtan walay mahimo ang yawa. Muna nga dili ang tao malaglag, dili ang tao masilutan dito sa linaw ng kalayo kung dili niya kana tugutan. Kay ang pagsulod dito sa gingarian sa Dios ug ang pagkalaglag sa tao sa linaw ng kalayo dili na siya aksidente. Gidesisyonan na niya, nasayran na sa tao ug iyahan ang gidesisyonan. I-reject ba niya ang Ginoo dili o dawaton ba niya ang Ginoo dili. So atong basahon ang atong hisgutanan karong gabi una sa Luke chapter 15 verse 8 to 10. Lucas kapitulo 15 versikulo 8 ngadto sa 10. Okay? Lihan nato atong Biblia kung naamoy notes kamo nga nasa YouTube. Pwede mo makuha o ballpen o papel o isulat ninyo ni para naamoy handurawon, naamoy kanang tan-awon, balikan nga ato ang ginahisgutan. Okay, basahon ako ha. Pananglit usa ka babae nga may napulo katag sa kadako, kawad-an ug usak. Unsa may iyang buhaton? Magdagkot siya og suga ug manilhig siyang balay. Ug iya kining pangitaon pag-ayo hangtod nga makaplagan. Inig kakaplag na niya niini, tawgon niya iyang mga higala ug mga silingan ug moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kung usa ka dako. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Ginoo, salamat Lord sa makausapa sa imong pulong nga mong pagahisgutan ug tuguti nga ang salabutan nga langit nun magakunsad sa matag usa aron kami makasabot. Ginoo niini in Jesus mighty name. Amen and amen. Okay, kitang tanan ato ang isulti ang atong hisgutanan na ako'y bili sa Dios. Sige, kitang tanan na ako'y bili sa Dios. Okay, ibutang na nimo sa imong kasing-kasing nga naa kay bili sa Dios. So dinhi gigamit sa Ginoo ang usa ka pananglitanan, kay allegory. Sa usa ka babae nga may napulo ka isa ka dako. Unya ang isa ka dako nawala, nahulog baka. O sa unsang paagiha nga nawala ang iyahang usa ka dako. Iyahang gihatagan og talagsaong pagtagad ang usa ka dako. Dili bot ipasabot nga walay bili sa iya hatong 9 ka isa ka dako. Kay iyaha man gipangita tong isa ka dako. Dili bot ipasabot nga wala toy bili tong siyam. Kundili ang tanang usa ka dako na ay bili sa maong babae. Kay bisan pa og naa pa siyang siyam nga mas daghan pa kaysa nawala,
apan tungod kay naay bili ang matag usa ka dako, iyahag yung pangitaon. Ug sadyang nakaplagana niya, diha nimo makit-an unsa kabililhon ang usa ka dako sa iyahang pananaw, sa iyang kasing-kasing. Tungod kay iyang gitawag ang iyang mga higala, gitawag niya iyang mga silingan ug matud pa niya, let's celebrate. Tungod kay akong nakaplagan ang usa ka dako. So kung tanaw nimo unsa nga matang sa reasoning nga mag-celebrate ka nga isa ra man ka dako, kana nga allegory ginapadayag sa Ginoo sa iyang mga mata ang tanang tao ana ay bili. Mahimong usa ka kadako sa mga mata sa tao nga walay bili. Kamo nga nagtan-aw karon sa YouTube, mahimong ang tan-aw sa mga tao sa inyo ha walay bili. Apan sa Dios na akay bili. Amen. Mahimong sa mga mata sa tao wala kay bili, wala kay pulos, wala kay hinungdan. Apan sa mga mata sa Dios na akay bili. Ikaw nga naminaw karon na akay bili, ikaw nga nagtan-aw karon sa YouTube, sa Ladder to Heaven TV, ingnon ta ka nga na akay bili bisan tan-aw sa mga tao sa imo isa ka kadako. Now by means of currency, unsa bay bili sa usa ka dako? Centavos, isa ka centavos, isa ka dako. Kung magkakita mo karon og isa ka dako, puniton man. Kung makikita mo karon og piso, puniton ba? Kung makita nato ang realidad, ang piso dili na kayo dawaton kay bisan gani ang candy tag 1.50 na. Tag 3.5 ng candy. Sa ato pa wala na piso nga bili. Ang piso pangdagdag lang na siya ngaron makumpleto ang value o ang numbers o ang ratio sa maong currency. Pero kung maghisgot ka kung isa lang nakabuo, dili kayo ang tao maghatag og bili mo nang dili niya puniton. Pero kung makakita siya 100, makakita siya 1,000 or 500, yag yun ang puniton. Sa Ginoo, ang matag tao bisan pag-usa ka dako ang imong pagtanaw sa imong kaugalingon na akay bili sama sa usa ka libo. Muna ingon siya sa verse 10. Sa ingon usab ni ini yang ginapasabot nga sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. So unsay kalambigitan ni ini sa atong hisgutan nga bililhon ka sa Dios. Timana nato nga wala nagpakamatay ang Ginoo para sa mga butang. Hinumduman nato nga ang atong Ginoong Hesus nag-antos sa krus sa Kalbaryo dili para sa mga mananap, dili para sa mga butang, kundi para sa mga tao. Tinguha sa Ginoo nga maluwas ang tanang tao, apan dili tanang tao nagtinguha silang kaluwasan. Mao hinungdan nga ilahang ginareject ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug naghatag kanilag gininhawa. Nagtuo ba ka nga kung kita nga nangalagad si Ginoo nga naay pagsulay, gikalipay sa Dios ang mga problema ug mga pagsulay? Malipay ba ang Ginoo nga naatay bation, Roslyn? Dili. Pero usahay ang ato ang style o ang ato ang lifestyle o ang atong sistema mo'y maghatag ka natong balatian mo nang ingon ko sa inyo nga mag-amping ta sa atong kanon, mag-amping ta sa ato ang imnon. Dili ta mo ingon nga wala bitaw kakita si pastor. Dili tungod nagpugong ko, dili tungod kay para maminaw mo nako nga maminaw gid mo kuyaw ko power. Dili. Kung dili tungod kay kung masakit mo, nakahibalo ko nga ang pagkasakit mao'y pinaka-expensive nga parte sa pagsulay sa kinabuhi sa tao.
Mo na siya pinaka expensive, pinaka costly. Dili malipay ang Ginoo nga natay bation because naatay value sa iya. Dili malipay ang Ginoo nga nagkalisod-lisod ta tungod kay naay value ta sa iya. Dili malipay ang Ginoo nga maimpierno ang tao tungod kay naay value ang tao. Pero dili ang Ginoo mamugos sa tao. Dili siya mamugos kung ang tao mualagad ba siya dili. Dili siya mamugos. Bisan pag pinili ang usa ka tao, malimbungan pa man gani tungod kay ang unang-una dili ka garantiya nga pinili ka, dili ka malimbungan. Daghan mga pinili na limbungan. Si Judas gipili na limbungan. Kitang tanan mahitabo nga pwede malimbungan. Munang bantayan nato ang lipat-lipat sa kaaway. Ginatinguha sa Dios nga masabtan ni nga pasahi o ang iyang katibuk-an nga plano sa kinabuhi sa tao nga gihatag niya kining pananglitanan nga tag usak ka dako. Kay kining usak ka dako wala may bili sa mata sa tao. Pero ginapakita sa Ginoo dinhi nga sa Ginoo walay bili. Ang tanan bililhon at ubangan sa Dios. Mahimong ang tao mo ingon wa kay pulos, wa kay bili. Useless ka. Apan sa Ginoo dili ka useless. Naa kay bili. Muna nga ang Dios nagpanawag kanimo. Ikaw nga nagtan-aw karon ini nga na channel. Ang Dios nagtawag kanimo para mo duol kaniya. Ingon siya kung nakadungog kamo sa tingog sa Dios, ayo patigaha ang inyong kasing-kasing. Tinguha sa Dios nga ang tao maghinulsol. Dili ang tao maginulsol kung dili siya makabaton og pagtuo. Dili siya makabaton og pagtuo kung dili siya makadungog sa mensahe. O dili makadungog ang tao sa mensahe kung walay magwali. O walay magwali kung walay ipadala. Munang ang Dios nagatawag og iyang gipadala ang iyang mga pinili aron mahimong magbantala sa maayong balita para ang tanang tao makabaton og pagtuo og makabaton og relasyon sa Dios og makabaton og bili sa ilahang kaugalingon. Okay? Tagan ako ni siya gamay og emphasis. Dili tanang tao naghatag og bili sa ilang kalag, apan naghatag silang bili sa ilahang pisikal nga lawas. Okay? Nganong ang tao mangarte, tagaan ta mo og pangutana. Nganong ang tao mangarte? Sa purpose. Presentable, pastor. Para presentable. Para gwapa o gwapo. Nganong maligo man. Okay? Kung gusto mo og tambal sa kolesterol, sa labat plus ahos, tambal na sa kolesterol. Luya kung wala mo sa labat, luya og ahos. Ayaw nang butangi og suka kay inununa na na. Okay. Nganong ang tao mag-ilis? Nganong ang tao maligo? Nganong ang tao manghindot? Sa iyang pisikal nga lawas. Para dili siya magkasakit. Pero nganong ang tao dili mo duol sa Ginoo? Nga naa may mas importante pa kaysa lawas ng espiritu. Amen? Mao nang dinhi igipasabot sa Ginoo nga maglipay ang mga anghel kung adunay usa ka makasasala maghinulsol. Ngano man kay nakahibalo ang anghel unsa kadako og bili sa Dios ang tao. Nakahibalo ang anghel. Og nakahibalo ang anghel nga dili malipay ang Ginoo kung maimperno ang tao. Muna nga mangalipay ang anghel kung usa ka tao mubalik sa Ginoo, maghinulsol og moalagad, malipay ang anghel kay balo sila nga maunay kalipay sa Ginoo. Mao bitaw nga wala igsapayan samahan nga gipadala si Jesus para mag-abli sa dimensions para sa ato. Are you listening? Minaw ba mo? Nagpakamatay si Jesus para kang kinsa para sa ato.
Kita man untay angay atong silutan sa kamatayon kay kita may badlungon dili man si Jesus. Tungod kay naghatag siyang bili, nahimo siyang replacement, nahimo siyang vicarious sa ato ang suffering. Para mahimo tang dawaton sa amahan dito siyang gingharian. Mao na nga ang tinguha sa Dios nga ang tanang tao makadungog sa pulong sa Ginoo ug makasabot. Munang kinanglan nga atong isulti ngadto sa atong mga anak. Isulti nato sa atong ginikanan ang pulong sa Ginoo. Isulti nato sa atong mga kaila ang pulong sa Ginoo para makabaton silag convictions ug para makabaton silag tinguha nga moalagad sa Ginoo kay nakasabot sila. Sa ingon ni ana matagaan nilag bili ang ilang kalag. Kaysa din ang tao dili mo alagad sa Dios, wala niya tagaigbili ang iyang kalag kay ang makabaton og kasiguraduhan ang iyahamang kalag kung siya makigrelasyon sa Dios. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang mga doktor ba dili masakit? Sakit. Masakit. Sa dihang masakit ang doktor, kay doktor naman sila, dili ba sila magpa-doktor? Tama na. Ano naman? Mag-off mo, TC. Mag-off mic mo, TC. Para dili mag-usaba. Di ba, mo ha? Ang doktor ba pag masakit, kay doktor na siya, dili na ba siya kinahanglan magpa-doktor, kay doktor na gud siya? Doktor. Pa-doktor no, nga naman nga. Doktor naman siya. Kung siya na lang dahil magtanaw-tanaw siyang kagalingon. Diba? Pisan pag doktor siya, sa diyang na siya bation, mo refer siya sa mas espesyalista pa sa iya. Okay? Kaya nakaibalo siya nga naay mas nakahibalo siyang gibati. Mahimong naasi himuon nga first aid o alternative way sa treatment siyang lawas, pero mo refer gyud na siya espesyalista. Mao nang kung ang usa ka tao walay Ginoo sa kinabuhi, ang iyahang kinabuhi patay at tubangan sa Dios. O kung ang usa ka tao nga naay Ginoo sa kinabuhi, kunya wala siya panahon sa pagpakigrelasyon sa Ginoo, masakiton ang iyahang kalag. Nganong masakit ang kalag sa tao kay wala siya panahon sa Ginoo, walay panahon sa pulong, walay panahon sa pag-ampo. Ingon nga ang ato ang pag-atiman sa atong lawas up to date sa pagpakaon, sa paghinlo, sa pagbisti, inanausab ang atong buhaton sa paghatag og bili sa ato ang espiritu. Muna nga dili ta pwede moingon nga kanang mga tawhana pasagdan na to na kay maimpierno na, mahirap pud maimpierno na sila kay mga dakutan man pud na. Timan nga nahimo silang inana tungod kay gisakop sila sa daotang espiritu. Mahimong masabtan na nimo kay sa wala patay Ginoo inana pud ta. Wala tay pagtan-aw sa espirituhanong mga butang. Karon ta nagakabalo og unsa ka importante mo bitaw nga naatay virtual worship, mo nang naatay gahimo ta og channel para sa religious activities nato para anytime daghan mga tao nga masiringan nato sa pulong sa Ginoo. Nganong gibuhatan para mahimo nato tong gisugo sa Ginoo sa tua nga sultihan sila, maminaw sila dili. Para makabaton sila og pagkaabli silang sa labutan og muduol sila sa Ginoo og mualagad sila sa Ginoo. Munang ang Ginoo nangitag pamaagi sa pagpangita sa mga nangawala. Munang gitagaan niya diri og allegory ang babae nga yang gipangita pag-ayo ang kwarta nga nawala nga usa ka dako. Tungod kay ang matag isa ka dako na ay bili siya, dili naman tumahimong napulo kung nawadan og isa. Inana usap ang gugma sa Dios matag usa ka nato. Dili siya mutugot nga mawala ta. Munang kanunay siyang nagpanawag kanato. Dali kamo. Duol kamo kanako, kamong gikapuyan o gibugatan. Katong naay mga discouragement sa kinabuhi, daghang problema sa kinabuhi. Duol mo nako ingon si Jesus. Kay hatagan ko kamo og kapahulayan
Kay gaan ang akong yugo ug sayon ang ako ang yugo nga ipapasan kaninyo. So magkadaiya man ang ato ang palaskonon apan ang Ginoo nangita og pamaagi para ma-address ang tanang problema sa tao. Nangita ang Ginoo pamaagi mo nang nakahimo og usa ka awit, God will make a way where there seems to be no way. Unsay kulang sa tao iyahang trust sa Ginoo. Sa dihang naata sa kalisdanan o kalisod, we will doubt Lord. Magduha-duha na ta sa Ginoo. Maghuna-huna na ta nga gipasagdan man siguro ta sa Ginoo. Unya niingon ang Ginoo sa to, ayaw ka mong kabalaka, ayaw ka mong kaguol, ayaw ka mong kahadlok, kay balo ang Ginoo nga maguol, mabalaka tag mahadlok. Ug tungod sa atong kabalaka o kaguol ug kahadlok, naay tendencies nga malayo ta sa Ginoo. Ug mo na nahitabo sa daghang katawhan nga nalayo sa Ginoo tungod kay gidaog sa kabalaka ug kahadlok. Unsa may atong kahadlokan? Ug unsa may atong kabalaka? Ug kung mabalaka ug mahadlok ta, unsa may manghitabo sa atong problema, masulpad. Hallelujah. Gusto sa Dios nga masabtan nato. Kita nga Kristohano na bililhon sa Dios. Ug katong wala pa nangalagad si Ginoo, ang Dios nagtawag kanila kay naa sila'y bili. Bot pasabot, walay bili at ubangon sa Dios. Pero dili tanang tao naghatag og bili sa ilahang kinabuhi. I hope na kita nga naa sa A Ladder to Heaven family, maghatag tag bili sa atong kinabuhi. Pinaagi sa paghatag og bili ug paghatag og panahon sa atong relasyon sa Ginoo nga mulambo. Walay relationship nga mulambo nga walay communications. Ang relasyon sa magtiayon dili pwede walay communications. Ang relasyon sa ginikanan ngadto sa mga anak dili pwede walay communications. Every relationship na ay kinahanglan communications. Dili pwede nga mulambo atong relasyon sa Ginoo kung dili ta mobasa sa iyang pulong. Dili mulambo atong relasyon sa Ginoo kung dili ta mo ampo ug mosimba sa iya. So inana ra gyapon. Mo nang dinhi sa atong gitun-an ug sa atong gibasa, makita nato ug unsa kadako ang tinguha sa Dios nga maluwas tanang tao. Ug iyaha kining gipamatud-an pinaagi sa pagpadala siyang anak. Unsay gisulat sa John 3:16. For God so loved the world that He gave His one and only begotten Son, that whosoever means si bisan kinsa, walay gipili nga rasa, walay gipili nga kanang background sa tao o unsa ba na siya. Whosoever believe. Si bisan kinsa nga mutuo kaniya dili malaglag, kung dili makabaton ug kinabuhing walay katapusan. So dili man tanan mutuo, kay dili man tanan gusto mo mosabot, kay dili man tanan gusto mo alaga. I hope nga kita nga nangalagad na sa Ginoo, we keep going and we keep growing. Kitang tanan, keep going and keep growing. Kung katong wala pa nangalagad, start na. Surrender your life to God. Ihatag sa Ginoo ang imong kinabuhi. Ayaw sayani. Kung ikaw nga naglantaw, nakahuna-huna, nakaughikog, kay wala na ibilis mo imong kinabuhi. Ayaw hikog. Bililhon ka sa Diyos.
naa kay bili atubangan sa Dios. Kung unsa naman tan-aw nimo sa imong kinabuhi gubot na jud kaayo, na ay solusyon si Jesus. Kung kabakslay na kayo, kakaundangon na kayo ka, naluya na kasi ang pagtuo, na ay solusyon si Jesus. Munang ingon si Jesus, "Come to me, all of you who are tired and carry heavy laden, and I will give you rest." Naikanta nga, kabalo ka ito nga kanta to. "For He will catch your burden upon me, those who can feel laden, come to me, all of you who are tired." Kabalo ka na dong? Hapit. "Carry heavy load, for my yoke I will give you is easy, and my burden is light." Kabalo si Bunday ana siguro. Amot si Alex, kabalo ba ka ana? Kanta ni Sir Joel. Kanta ni Sir Joel. Sige na rin kanta si Sir Joel dito. "Come to me, and I will give you rest." May mga panahon, Lex, di ba? Maglibog ka mo, ito patag Surigao, dili pa. Niabot ba na sa mga punto, Lex? Pastor. Karoon. Sadyang niabot ka sa punto nga, nagduha-duha ka. Diha ni mo mas pangitaon ang kalubuton sa Ginoo. Ngano, basig dili ka palakon sa Ginoo. Ana ba? Kaya nung inigmulakaw ka, naagi mga babag. Kanya kung mamugos ka, mas delikado. "Come to me, and I will give you rest." Napoy kanta nga isa nindot kayo. "You raise me up, so I can stand on mountain. You raise me up to walk in stormy seas. I am strong." Kung sa kadagan imong pagsulay, kadagan imong problema, I tell you, naa ang Diyos, naa kay bili sa iya. Gihatagan ka niya bili. So malipay ang mga anghel kung daghan ang maghinulsol. Kung dili ang tao makahinulsol, kung dili sila makadungog sa pulong sa Ginoo. Unang kinahanglan natin isulti ang pulong sa Ginoo. Na isulti ninyo ang pulong sa Ginoo ngadto sa tanang tao nga nakapalibot sa inyo. Lord, kaning tanan nga namina, kaning tanan Ginoo nga ni-appeal sa virtual worship ug sa tanan nga nag-subscribe niini nga channel Ladder to Heaven TV. I do not know unsa ilang challenge, kung unsa man ilang kahimtang, may mga tao Ginoo nga nag-agwanta sa balatian. And sometimes they feel hopeless. Nahurot na ilang pagtuo ug paglaom Ginoo. Lord, nag-ingon ka, I will not leave you nor forsake. Lord God, ignite their faith. Boost their faith in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Salamat Amahan nga bala. Unsa man ang mga challenge nga giatubang sa imong katawhan, unsa man ang challenge nga giatubang sa tanang member sa Ladder to Heaven, I pray, Lord, every challenge amo ang mapagtagumpayan. Every challenge nga among ginatubang, among madaog ingon ka Ginoo. Ayaw kamo kahadlok. Fear not, for I am with you. Ayaw kahadlok kay mag-uban ako kanimo. Lord God, ubanin mi Ginoo. Dili na mo makaya kung kamera. Apan kung kauban ka namo Lord, wala dili na mo makaya. Lord, ang tanan nga naa sa spiritual Ginoong Dios nga dryness, I pray Lord God,
Bubuhi sila sa tubig, sa balaan nimong tubig. Ug ang ilahang kinabuhi, ang ilang kasing-kasing mahimong tabunok. Nga makasabot sila sa mensahe ug mualagad sila kanimo, kay malipay ka kung mualagad ang tao kanimo. Ug ang mga anghel magkasadya sa dihang mubalik sila diha kanimo. I decree and I declare it, O God, nga mubalik ang tanang tao nga nahimulag kanimo, nga nakakita ni ini karon ug nakadungog ni ini karon nga mensahe. This is their moment, O God, nga mubalik sila. And I pray, Lord God, ligunon ug tabangan nimo ang tanang member sa Ladder to Heaven nga naay mga gipang-atubang ang mga challenge. Lord God, apart from you, we are nothing. But together with you, O God, together with you, we have everything. In Jesus' name, amen. God bless you.